The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:27, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. John 16:22, therefore you now have sorrow, but I will see you again, and your heart will rejoice, and your joy no one will take from you. Psalm 112:4, unto the upright there arises light in the darkness. He is gracious and full of compassion and righteous. Psalm 91:10-11, no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. For he shall give his angels charge over you to keep you in all your ways. Nahum 1:7, the Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knows those who trust in him. Psalm 31:7, I will be glad and rejoice in your mercy, for you have considered my trouble. You have known my soul in adversities. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, ato dayong gamiton ang 1 John 1:9 principle, the rebound technique. Kung napapakita yung mga sala diha sa atong kalag, we have to rebound, we have to name, acknowledge, admit all the sins that we have committed today. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Alang ka rin mo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas, busa sa hilom mangampo ta. Balaan na mo ka Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain na sa mga adlaw, ngay mong gipadangat ka namo. Salamat. Nining among padayon sa pagtuon sa among pulong. Kini grasya nga among gipahimuslan uban ni kami. Pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, o mga igsuon diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan, adding to the gospel, a great danger. Ang imong pagdugang sa maayong balita sa kaluwasan, kini o sa kadakong kapiligruhan. Unas tanan, mupadayon kita. Nining atong gisgutan. Now, dias Mateo 7, versikulo 15, nagkanayon kini sa in English. Beware, meaning pay a very close attention. Beware of the false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Verse 16, you will know them by their works or fruits, rotten or bad fruit. Now, karong panahon ha,
niya makita sa katuigan sa simbahan, at the same time katuigan kini sa apostasiya. Ang mga tao karong panahon na bagang duot sa mga katauhan are just getting more violent and cruel to their fellow men. Nagkaanam nagyudog kay kini ang mga ilhanan nga niya nakita sa katapusang mga adlaw. Ug nga kini ang panahon katuigan sa apostasiya. Ug ikaw na sayod na kung sabot pasabot ng apostasiya. Ang mga katauhan nagkaanam nagkalayo sa kamatuoran. Namiya na sa kamatuoran. So, kay the days are evil man, gimanduan kita sa Dios sa iyang pulong. Purchase the time because the days are evil. So, ang mga katauhan karon sa kunang ginaingon, nagkaanam nagkagrabe ang ilang pagka mapintas, bangis, violent and cruel ngadto sa lang isig kay tao. They are weird, vile, inhuman, godless. Wa na gani sila tahod to all kinds of authority. So therefore, we live in a day where biblical truth is considered a hate speech. The things that are right before today, these things are now wrong. Ang but pasabot, nangabali na, nangabali na ang tanan. Kaya karong panahon na, excuse me, niya kita sa normal evangelism. Normal pa. Kaya duha ka inunta kapanahunan normal evangelism, unya musunod ang crisis o crisis evangelism. So karon kay normal pa man kini nga atong pagsangyaw sa maing balita sa kaluwasan, pahimosli kining panahon na. Kaya wala yung panahon kay mupuli yun ni mo man ang crisis evangelism. Now, di man ni katong isulti ni Amos chapter 8 verse 11, there's going to be hunger and thirst, and this is going to be sent to the world. So, karong panahon na, mao kini ang katuigan o panahon sa grasya. Gawas nga kini ang panahon sa o katuigan sa simbahan, kini katuigan sa grasya. So ang Dios naghahatag nining grace period kanato for people to wake up to the right senses. Kaya ang mga katawhan lagi karon, they're getting more rude, dishonest, insensible, confused, no more sense of decency sa ilang pagpamisti, sa ilang mga batasan, nagkaanam na gyud og ka-weird ang ilang mga taras. So we are in the end times. Are you confronted with all kinds of what-ifs in life? Are you apprehensive, terrified, and horrified to the things that we see, hear, and learn about the world situation today? So ang solusyon nini, dawata ang mayong balita sa kaluwasan. Bible doctrine ngadto sa mga magtotoo to accept kining pulong sa Dios ug pagtuo nini. Og aron ikaw makatubo diyan sa imong kalag. Ephesians 5:16 di man redeem the time because the days are evil. Evil na gyud karong panahon na. Now, gawas pa niini. Natay gitawag og nadungog ba nimo kini na the doctrine of the perseverance of the saints? Kining maong doktrina, perseverance of the saints is a false doctrine. Now, kadtong nagatuo niining maong doktrina, why pagtuo sila sa doktrina sa unlimited atonement?
dili sila mutuo. Kitang mga doktrinal nga mga magtutuo, nagatuo sa eternal security. Once saved, always saved. Human ka maluwas, luwas ka na gyud. So, matnguni ni, beware. Kay there are false teachers out there who confuse so many people. Mao ni, nga we have to be discerning. Nga dili kita mada sa mga tinunto ni Satanas, mga paaging Satanas, Satan's wiles to confuse people. Pinagi sa iyong relihiyon, pinagi sa mga preconceived notions, ug unsa pang mga gituuhan sa kadaghanan sa kaniadto pa. Unsa ilang himatan mao po ilang pakamatyan kuno. Beware. Kay karong panahon na midagsang kining mga mini nga mga magtutudlo out there, and they try to confuse so many people. Mao na nga magbantay kita. Mao ni nga atong gitun-an kining atong giuluhan nga pagtulunan og adding to the gospel is a great danger. Dako gyud kayong kapiligruhan kung imong dugangan ang mayong balita sa kaluwasan. Kung dugangan nimo ng mayong balita sa kaluwasan, dugangan o kuhaan o imo ba ng pulihan o imo bang ilisan, then you are in great danger. Mao na nga magbantay ta. Mao na nga itong itunan. Aron dili kita lingla sa mga paagi ni Satanas. So, these people who believe in this false doctrine, perseverance of the saints, they don't believe in the doctrine of unlimited atonement. Kaya kita nagbarog magyod ni ining atong doctrinal nga kamatuuran nga eternal security. So, kinigong eternal security, unlimited atonement kini, way limiti nga pag pasaylo. Na mga references na kung ihatag kanimo. 2 Corintios 5:19, 1 Timoteo 2:6, 1 Timoteo 4:10 o 1 Juan 2, versikulo 2. Now, niya bay akong ihatag kanimo nga ingnon ta murag ato isingit kini nga. There are two different beliefs. Major beliefs nga gituuhan na ay gitawag og lordship salvation belief ug na ay free grace belief. Now, kining unahon nato ning free grace belief. Major premise ni ining free grace belief nga ang tanan nga mituo kang Ginoong Kristo na nag-iya og kinabuhing dayon. Ang doktrina sa unlimited atonement ug ang doktrina sa faith alone in Christ alone. Mao ni major premise nining free grace belief. Instead of the necessity of works as proof, mao ni atong gituuhan. Ug mao kini ang free grace belief. Apan ang lordship salvation belief, oh, by the way, ato ipadayon kadtong kanang major premise nga all who believe in Christ have eternal life, o instead of the necessity of works as proof, nagtuo kita niining baruganan nato nga doktrina nga faith alone in Christ alone. Mao kanay major premise. Ang minor premise, I, you, we who believe in Christ by faith alone. Mao kanay minor premise. Ug ang konklusyon nini, me and you possess and always will possess eternal life, whether or not you show the fruit that is demanded or expected. Mao ni ang atong lig-on nga baruganan. This is our strong stand. Apan ang lordship salvation, on the other hand, brings uncertainty and confusion in a person's life.
Kay kini kong lordship salvation mo ni giingon nilag faith plus dugangan pag yun. So dili paigo ang pagtuo, dugangi mo na ilang gibarugan. Mo na lordship salvation. So this is a very insidious doctrine. Insidious, malimbungon, malinglahon. So mini kini nga pagtulunan, lordship salvation or faith plus. Now, naibaw naman ta nga ang Dios nasayod siya kinsay Kristuhano no kinsay dili. Only God knows who is a believer and who is not. Kay diya sa 1 Samuel 16:7 ang pulong sa Dios na kanayon man, for man looks on the outward appearance, but God looks on the what? On the heart. You see? Mo na tutukan og tan-ahon sa Dios. Now, naapoy gitawag na itong mga magtutuong nagabarog sila fruit inspector. Well, kini mga fruit inspectors barog na those who do not produce fruits, meaning good works, dili sila luwas. Sayop. Kinasayupan. You see? Kaya man sila mutuo sa eternal security doctrine. Nga klaro man na diya sa Juan Kapitulo 10, versikulo 28, nga nagkanayon sa English. And I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Mao na ang eternal security. So, akong balikon, nga kini mga fruit inspectors, they claim that those who do not produce fruits, nga good works, dili luwas sayo. Mao na akong gihatag kanimo nga agi og pagbuka sa imong salabutan. Kay makita nimo unsa na gyud ka lawgaw o pagka lubog ni Satanas kini bahin as maayong balita sa kaluwasan. Okay, atong ipadayon ng paghisgot nga kini may kalabutan sa plano sa Dios, ha? O ato na magkining gisgutan nga gikan sa pagkalaglag ni Adan, okay? Hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Walay bisag kinsang tao ang makabungkag sa balabag nga naay butang na kining balabag, human gyud malaglag si Adan ug ang iyang asawa. So kining balabag dili kini magian, dili madaog, way tawahanong kusog o gahom ang makabungkag kining maong balabag. Sanglit ang tanang tao na tao man nga patay spiritual o nga nahimutang man sila pikas nga bahin sa naasoing balabag. Samtang ang Diyos nahimutang sa pikas nga bahin sa maong balabag. So wag yung paglaom kining gisgutan nga pagkabuwag. Namuwag, nahabulag na ang tao gikan sa Diyos. Apat tungod sa pagkasayod sa Diyos sa tanan, okay, through His omniscience, iya kanunay nasayran nga ang kabubutos tao mupahilayo gyud kaniya gikan sa iyang magbubuhat. O gumikan niya na didto sa kaniadtong wa pa ang tanan, ang Dios nga Amahan mimugna kini siya usa ka hingpit nga plano aron mao kini ang mutangtang sa maong balabag pinagis buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Kristo dito sa krus. Now kining nasong plano, okay, nga agi og pagpakita sa grasya sa Dios ngadtos nalaglag nga Adan, ingon man ngadto sa iyang mga kaliwat nga mao ang kaliwatas tao. Nabahin kining planuha ngadto sa tulo. Kung kita nasayod na nini, agi kini og paglampas sa atong panumduman. Ang una nga bahin nini, kaluwasan alang sa di magtutuo. Ikaduha nga bahin, ang magtutuo sud nini atong panahon karon.
ug ang ikatulong bahin mo ang magtutuo nga tuwa na didto sa eternidad. Now, okay, ang buhat sa Dios diha sa unang bahin sa maong plano nagsugod didto sa kaniadtong eternidad. In eternity past, it started there. Ug agi og pangandam sa kapakyasas tao, gisulbad sa Dios ang maong suliran nga balabag ug ang sangputanan niini. Si Jesucristo, ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad, gipili nga mo'y mutuman bahin sa kaluwasan nga plano sa Dios. Sa iyo na sabtan niya na. Ang buhat ni Jesucristo nagsugod sa iyang birhen nga pagkatao o gitapos kini didto ibabaw sa krus sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagsaka sa langit, ug sa iyang paglingkod sa tuong kamot sa Dios Amahan. Ang kang Kristo nga kamatayong espiritual agig puli kanato mga makasasalang kaliwat ni Adan, mao ang mibayad sa silot sa atong hasala ug mao ay nagabungkag ni ining balabag aron sa ingon ni ana ang kaluwasan gawas no na nga itanyag ngadto ni bisan kinsang mutuo kaniya. Now, ang tahas sa tao sa unang bahin sa maong plano excuse me, mahitabo sa higayon nga mutuo kang Ginoo Kristo ingon nga manluluwas ang usa ka tawo. Sa ikaduhang bahin sa plano nga mao na ang Kristiyanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, musugod gilayon human madawat ang kaluwasan ug matuman kini sa dihang magalihok ang Espiritu Santo sa sulod ug pinaagi sa magtutuo. Ang ikatulong bahin sa plano magasugod sa diyang mamatay pisikal ang magtutuo o tingali sa panahon sa pagsakdaw, rapture. Kung sa manugaling ang unang mahitabo, 1 Tesalonica 4:13 hanggang sa 17. Now, ang pagkatangtang sa balabag, iyahara kining buhat ni Ginoo Kristo. Gawas nining Diyos nung kasulbaran, ang kaliwatas tao, magatubang region sa dayon nga paghukom ug pagkahimulag niya gikan sa Dios. Juan 3:18 ug 36. Now, atong isugutan karon ang komposisyon sa balabag. Okay? Agi og paghulagway, atong tugutan nga ang maong balabag adunay tisa nga lapok, sa in English pagod brick. Okay. Una, ang unang tisa mao ang sala. Ang tanan nakasala wala makaigo og nahilayo sa himaya o kinaiya sa Dios. Roma 3:23. Ikaduha, ang ikaduhang tisa mao ang silot sa sala, the penalty of sin. Kaya ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Roma 6:23. Ang ikatulo nga tisa mao ang pisikal nga pagkahimugso. Physical birth. Ang tao gipahimugso nga buhi pisikal apan patay siya espiritualmente. Nahimulag siya gikan sa ug wa siya'y mahimo sa pakigambitay sa Dios. Wala. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Efeso 2:1. Ang ikaupat nga tisa, the fourth break, mao ang labot sa pagkamatarong sa tao. Bisag unsa kabuutan o kamaayos tao, ang iyang tawhanong pagkamatarong hingpit gyud nga dili madawat sa Dios. Sama kami sa taong hugaw
ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugawng pahiran. Filthy rags. Isiya 64:6. Ang ikalimang tisa. Maong kinaiya sa Dios ang Dios nung hiyas. Ang tao dili gyud makatupong sa hingpit nga hiyas sa Dios, dili. Walay bisag kinsa ang ingon kamatarong sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat ug maayo, wala bisan usa. Roma 3:12. Ang ikauno mga tisa mao ang kahimtang sa tao diha kang Adan. Kay matud pas 1 Korinto 15:22, kay ingon nga nagamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang paghayusa kang Adan. Ang pagkalaglag ni Adan o ang misunod nga pagkamatay espiritual, wala lamang magadiskwalifikar sa tanang tao sa pakikambitan sa Diyos, kundi nagalimiti usab kini sa kalungtaran sa kinabuhi, sa kaliwatan sa tao. Now, ang dili mabuntog nga balabag, dili gyud kini mabuntog ang tinuod. Uban ning nasoy mga tisa nga gitipon og ngari kanato. Ang gisgutang balabag, tinuod gyud kining lisod, buntogon o bungkagon. Lisod. Apan pinagis buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo, gitumpag sa Dios ang paril o gipusgay ang maong mga tisa niini. Now, unsa man kining sala? Mungutana ka. What is sin? Ang sala, paminaw, mao ang bisag unsa nga nasupak sa kinaiya sa Dios o nagapalakaw gawa sa Dios ug sa iyang pagsangkap. Kaya ang salagod, mao ang pagkahilayo sa pagkamatarong sa Dios. Roma 3:23. Ang unang sala nga nabuhat sa kaliwatan sa tao, mao katong buhat sa pagsupil batok sa kabubuton sa Dios. Apan sa kahoy nga naghatag naghatag sa kay balo unsay maayo ug unsay dautan, ayaw kamog kaon niini. Naa ka na sa Genesis 2:17. Sa dihang mikaon si Adan sa gidili nga bungas kahoy, ang maong paglapas midangat ug usa ka dakong kalukupang sangputanan alang sa kaliwatan sa tao. Ang maong una nga sala, ang orihinal nga sala ni Adan, ginaisip o opisyalmente gipasangil nga tus kinatibuka ang kaliwatan sa tao. Sanglit si Adan, mirepresentar man sa kaliwatan sa tao. Mahimo kitang makabarog o malaglag uban kaniya. Sa dihang nakasala siya, nakasala usab kitang tanan. Tungod kay dinha man kita sa binhi ni Adan. Pinagis pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Roma 5:19. Hinukman kitang tanan, dili tungod sa personal tang mga sala, kundi tungod sa orihinal nga sala ni Adan. Ato usab nga napanunod ang kiniyang makasasala ni Adan. Now, si Adan, okay, nahimong makasasala. Kita na tao nga mga makasasala. Ang kinaiyang makasasala nga iyang naangkon, gipahid o napanunod sa iyang mga kaliwatan nganhi sa matag usa kanato. Kitang tanan na nag-iya og pareho nga dunot nga kinaiya. Roma 5:12 na kanayon, miabot sa kalibutan ng sala. Pinagi sa usa ka tawo, Adan, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan.
kay nakasala man ang tanang tao sa diyang nakasala si Adan. Mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawan tungod kay ang paghukom sa sala ni Adan ginaisip man ngadto sa nahulma pinagi sa tawhanong binhi nga mga kinaiyang makasasala ini kahimugsos tao nga misangpot sa espiritual nga kamatayon. Nawagig resulta niini kitang tanan nangahimugso sud merkado sa mga ulipon sa sala. Inside the slave market of sin. Ug magpabilin kitang mga ulipon samtang buhi pa kita. Gawas kon kita. Niya bantay. Gawas kon kita. Mudawat sa solusyon sa Dios labot sa sala nga mao ang kaluwasan. Now, ang duha ka Griego nga mga pulong diya sa Biblia nga mao ang lutroo o agoradzo gihubad kini og pagluwas. Ang lutroo LOTROO uban sa iyang daghang bahin compounds nagatumbok sa ideya sa pagpalit o pagtubos, pinagi sa pagbayad o presyo. Nanas Marcos 10:45, 1 Timoteo 2:6, o Tito 2:14. Now, ang agoradzo, uban sa daghang bahin niini, nakahulugan kini og paglukat o pagpalit sa kagawasan sa usa ka ulipon gikas merkados mga ulipon. Galacia 3:13. Ang bili nga gibayran gikan sa aron sa pagluwas sa mga makasasala gikas merkados mga ulipon sa sala mao ang pagkamatay ni Hesukristo dito sa krus. 1 Pedro 1:18-19. Ang kaluwasan mao ang basihanan alang sa pagpasaylo sa Dios sa tanang kasalanan. Isaías 44:22, Epeso 1:7, Colosas 1:14, Hebreano 9:22. Ug ang basihanan alang sa pagkamatarong Roma 3:24. Aron sa paglukat sa kaliwatan sa tao gikas merkados mga ulipon sa sala. Gihukman si Kristo sa matag sala nga nabuhat o pagabuhaton pas kaliwatan sa tao. 2 Corintios 5:14 ngadto sa 15 o 1 Timoteo 4:10. Now, ang pagtangtang sa suliran sa sala sa tanang katawan gitawag kini og doktrina sa walay kinutubang pagpasaylo, unlimited atonement. Dias 1 Juan 2:2. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, meaning mga magtutuo. Og dili lang kay ang ato ra, kundi ang mga sala usab sa tanang tao. Now, tungod kay si Kristo man ang mipas-an sa mga sala sa kalibutan dito sa krus, ang kaluwasan mahimo nang maangkon sa tibuok kaliwatan sa tao. 1 Pedro 2:24. Apan ang kaluwasan epektibo lamang alang niadtong mutuo kang Ginoong Hesukristo. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Ato ni ipadayon ugma. Atong hisugutan ang bahin sa silot sa sala nga gitangtang pinaagi sa pagbayad. Dinhi nato ipadayon sa atong paghisgot ug pagtuo niini ayaw sipyat sa pagsunod niini sa atong pagpadayon niining atong tun-anan nga giuluhan, adding to the gospel a great danger. Magampo ta. Ato karon iduko ang atong mga ulo ug piyongon nato ang atong mga mata. Samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin.
niining atong pagtapok, pagpakiguban, niining adlaw. Ato karong ipahinungod kini mga higayuna ngadto sa ato mga higala. Kinsa wa pa kanila si Ginoong Jesucristo sa ilang kinabuhi. Kini sila wala pa'y paglaom o wala pa diha kanilang kinabuhing dayon. Kini higayuna karon mao ang labing manungdanon ug bililhong gutlo sa tibuok mong kinabuhi. Higala nga dili magtotoo. Samtang nagalingkod ka karon diha sa imong lingkuranan og nagapamalandong konsekinsa man gyud si Ginoong Jesucristo ug unsa man gyud ang iyang nabuhat. Si Ginoong Jesucristo nagsulti, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Juan 14:6. Now, sa laktod nga pagasulti, si Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong manluluwas. Tumuo ka kaniya sa iyong gibuhat dito sa cross ug ikaw maluwas. Now, so kung buot kang makaangkon og kinabuhing way katapusan o buot kang mahilangit, higala, maura kini ang bugtong paagi nga imong maangkon kini og mahilangit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat niining lain sa mga higayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Inaot nga kini masilsil dinhi sa among panumduman, among kalag, aron kini among ikadugang niining napundo na nga mga kamatuoran nga niya sa among kalag. Salamat o Diyos, inaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, aron kini among magamit sa among pagkinabuhing Kristohanon. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.